Lakbay Katoliko, mayong adlaw ka natong tanan. Nay usa ka vlogger sa Seventh Adventist Angel Faith Defin atong tanawon. Kung ang pari pa ang gisugo sa Dios, ngano ang membro sa RCC daghan tuas presuhan? Oh, matod pa niya nga kung ang pari kuno ang sinugos Ginoo ngano daghan mong mga Roman Catholic Church ang nas prisuhan. Dira, di na malalis nga ang pari sinugos Ginoo. Sumala ginas Biblia dili pastor. O na, Biblia, maing balita Biblia, ingon diri sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 7. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam may tungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawan ug pagkisayod bahin sa akong kabubuton kay sila mo man ang sinugo sa Ginoo nga labing gamanan. Unsa daw? Pari ang sinugo ug adto ta magpakisayod bahin sa kabubuton sa Ginoo dili sa pastor. Apan ngano na may mga membro sa Roman Catholic Church nga tuas pirsuhan nga priso tungod kay nakasala. Ngano nakasala? Kay gitintal sa yawa. Nganong gitintal mas yawa? Kay aron mahimulag sa Ginoo ug mayaha. Kay katawhan man ta sa Dios. Kung di ka katawhan sa Ginoo, di juga tintalon. Apan kining mga Seventh Adventist gingon mga mayong tawo may diri mo. Kay wala na nasamuanan nga priso. Kinsa pa mang yawa mo tintal ninyo nga naa naman mos manintalay. Mindset ba, mindset. Kinsa pa mang yawa magsamok-samok ninyo. Oh, di ba? Oh, ano ka nakasimple. Pur bidang pastilan.